ang Kwaresma mga igsoon, dili may tungod sa pagpakaaron ingnon nga balaan. Kini may tungod sa pagka matinud-anon at tubangan sa Dios. Nahibalo baya ang Ginoo sa atong mga kahuyang? Nahibalo man siya sa atong mga sala? Nahibalo siya sa atong mga kapakyasan? Apan bisan pa niini, iya gihapon tang gidasig. Ayaw mo kahadlok sa pag-uli. Do not be afraid to come home. Pagampo, dili aron makita sa uban, dili aron daygon, pagampo diha sa kahilom, sa kasing-kasing, sa atong sulod nga lawak. Pagpuasa, dili lang sa pagkaon, kundili apil sa pagpuasa sa kasuko, kasina, pagpuasa sa pagpanglibak, no? Pagpuasa sa garbo, pagpuasa sa katapulan, pagkahakog, ug pagkalaog. Paghatag og limos, almsgiving, dili aron may baw-an, dili sa aron daygon, kundili buhaton nato sa hilom, aron makita ang atong pagka-matinud-anon at tubangan sa Ginoo. Mga igsoon, isip inyong obispo, mudasig ko sa tanan, labi na sa mga subuanon, atong ubanan ang panawagan sa panahon sa liturhiya, ubalik ta sa Ginoo. Dili ugma, kundi sugod karon. Pagmatinud-anon ta sa atong pagka-Kristiyano, atong ipahiluna ang atong kaugalingong kasing-kasing sa Dios. Inig humagmadlis, inig human sa misa, daghan nato magpakudak ra ba dayon, magpa-picture dayon, kay post sa Facebook. Okay raman, pero ang importante nga kita sa Ginoo. Ang atong kagustuhan na mubalik kaniya, mupauli, kay mutubag sa iyahang giingon, you can always come home.